presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mag-iksuna mga kasama, awahagong kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Cogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadasaw sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga ni Risa. Kinigibuhat ang duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan ang atong magtatampo si ni Risa. Kini akong problema, bahin ni sa akong close nga amiga. O kung nga nung na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Dagan, uy! Dagan, my friend! Kay lita ka sa unang subject nato. Alam kong bitara, my friend. Uy, kay mga dagmatang duha. Pas ba? Gunit lang ako, bi. Aron dili ka mabangga. Nah, siktuhan na ba na ng Mr. Failed, oy? Dayo na ba yung nagpanghagbong basta abseno sa iyang subject? Mao na rin resulta, my friend. Dugay man ta na to gabi eh. Alangan! Nalangan man tayo to kay tabi-tabi, beta. Nimibang ka mag-istorya tong bayot na si nga na, Austin? Austin. Sige, hunong natin dili sa akin. Kay duulat sa atong room, oh. Hala, kuno haywa ta malate. Mag-ihay lang stool sa atong room. Sige na. Sige. Hala. Kiwan lang tayo ninyong duha? Pinsa ka? Ako si Romeo. Ay, ako si Mila. Siya si Nerissa, akong my friend. Nagunsa ka din sa mong room. Wala, likod-likod lang. Ano yung maestro din kaya may absent ba? Ha? White klase? White klase? Aha ka, uy. Swerte pa dyan tang absent si Mr. Failed kay stricto kayo na siya. My friend, kanang nakabantay ka? Saan sa man, my friend? Katubitong dito sa naabta nato dito sa atong room katong laki nga Romeo. Nakabantay sa diay kaniya, my friend? Oh, gwapo siya! Mautong unang higayon na nakita na mo sa Romeo. Nakadayog ng duha sa akong my friend Mila. Tungod kay gwapo kaayo siya, maayong manamit, neat and clean. Gikiligping duha sa akong my friend. Basta manguyab na ako to si Romeo, ako gituday yung sugton. Oh, ikaw, good? Unya, kung manguyab ni mo, dili ni mo sugton. Kana kun manguyab, kun dili. O, kung dili sa manguyab ni mo, nagpasabutan na nga ako mo iyang gipanguyapan. You are the one who made me happy when everything else turned to gray. Oh, wow. Nice voice, ha? Ala, Romeo? Pwede, may mong tubad ko ninyo? May mo kaayo. Oh, next week naman yung school entrance, no? Ang singing contest. Ikaw ba, apil? Sure ko mo, daog yung ka. Oy, mauwaw ko Romeo, oy. Ang magkanganindot magtingog, ha?
apil kay mutanaw ko og mo support ko nimo. Muapil ka sa singing contest, my friend? Ala, dili unta ako, my friend. Pero, kuan man, gidasig man kong maayo ni Romeo, eh. Siya ko palista sa akong hanggot. Mao ba, my friend? Muapil put ko. Pero, my friend, dili man kanindot mo kanta. Hala ha, nga na di ay. Ang mga nindot ra, ang muapil sa singing contest, mga nindot pagtingog di ay. May magnaanan sa criteria nga dapat ang muapil ka ng nindot og tingog. Hoy, FYI my friend, no criteria needed. As long as kamao kang mukanta og mo entertain sa audience, nya ma-enjoy sa sa imong performance. Mauna. So, pasok ako dyan, my friend. Sasali og aapil ako. Aw ni apil gid ko, nagpalista ko. Tinuod daghan aninot nga mo kanta, bugnaw og tingog. Dihang ako na gitawag sa MC, wa ko na uwaw ni kanta gid ko. Wa ko magpada sa mga syagit sa mga audience kay klaro man nga bugal-bugal. Pero ni padayon jud ko sa akong pagkanta kay hugyaw naman kaayo ang mga audience. And I can't remember when or how. Thank you! Thank you! Thank you! Sundo na ko ha. Basig magbugno. Katawanan sa last contestant. Gubuti ang nananaw perting aligrihan niya. Magaang daw wagi-uwa nga yabang pagkay siya. Pero in fairness, nagkatag siya kaligis kaya sa nananaw. Hala, nakulbaan man ko, eh. Na-entertain magmaayo ang mga audience. Uy, si Romeo, midool ni Reza. O gilamano niya kini. Sa buti pa sa ini. Ladies and gentlemen, nakabantay mo? Yan ang akong kamot. Yan nasa ko mga kamot ang final score sa mga judges. Ako nang basahon kinsa ang nakadaog, ha? Nalingaw ko. Ang mong champion sa singing contest, walain, kundi ang nakapahugyaw sa audience. Neresa Abasingko! Thank you! Sana, dili siya basingko. Nuwantay mo kanyo. Thank you, Sir Principal. Thank you. Thank you, thank you, audience. Thank you. Ayun. Ay, hala, ako ikasugat si my friend Mila. Hi, my friend Mila. Hala, no. Wala kikutag da. Nila husra. Ngano to siya? Nasuya siguro to siya ni mo nga ikaw nakadaog sa singing contest sa inyong intramurals. Para ka na ra, di na siya mutagad na ko. Amigo man ni pa. My friend man ming duha pa. Naamang giingon ana, may gagod, dili makadawat nga nalabuan siya. Mao ba pa? Naana sa sila sa Romeo ni Reza. Nagtungay kasudi ni sa kantin. Hello, champion! Uy, dugay na to, uy. Pero anyway, thank you, ha? Ay, my friend, hello. Mo join me sa Romeo sa table, ha? Oh, join lang. Dili man akong table. Ayaw na. Mila, ay Oy! Sophia. Don't touch me. Unsa man ko sa imong kinabuhi, ha, Romeo? Friend lang. Amiga, sama kang ni Risa. Huh? Friend? Amiga? Kaibigan? Kaibigan lang? Kaibigan lang pala? Hello? Hala, niwukot ang akong my friend. Romeo, din isa ka, ha? Kaya ako apasan si Mila, ha? Wait! My friend, huwata sa gug ko! Kutas may kay gugpo, di mo, ha? My friend! Mengo dahil ko nga gukya ko. My friend! Ali ba? Boy, ikaw! Magsulti ta ba? Sabi sultihan na to. Nga nidaog ka naman.
Hasta gani ang pag-angko ni Romeo? Hala, sayop ka, anak, my friend. Sa'yo? Ha? Ako na lang pirming sa'yo? May sadaan? My friend, paminawas ako, my friend ba? May ko! My friend. Ayaw ko ganiti. Imo na si Romeo. Wa ko mahangol niya ni Reza. Hala, no, labaw na kung wa mahangol niya, uy. Nganong siya may atong awayan? Nung wamatay na. Ay, agay! Unsa? Agay! Ha, gaunsa? Unsa ba, my friend? Ayaw ko bugno amila. Ay, musukol ka, sukol. Nagtuos ako ng kumusukol ni mo. Sakit sa kaya kong buhok. Oh, hala, nabugno ang duha. Daan ba yun lagi ko? Uwang mo na ko sila. Ganun ko sa'yo, kikitapok ka estudyante, ha? Nagbugno ang close friends, Mr. Principal. Ay, kung sira, ha? Bayot ko. Diyan na ka, sir. Ako silang uwangon. Kitang duha mo ang hasagdan na. Tuutan, di ko musukol ni mo. Uy, nakailan mo, ha? Sinong na nagbugnuan mo, sulti? Nagsilo siya, Mr. Principal. Kaya may ang kisilusan, ha, Mila? Sila sa ni Reza Romeo. Saingan? Nag-ilog mo nohang Romeo nga ako maning member sa LGBTQ NA+. Romeo ba? Bayot ka, Romeo. Bayot ka nga, ha? Sa mga dogna mong daw, ha? Babae! Mo ni akong problema, nauwaw ang akong close friend kay nahigugma sa ni Romeo nga usa ka bayot. Wa na jud ko niya tagda. Ni-reach out na ko niya pero suko jud siya. Gusto na ko nga magkauli mi. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon ni Risa? Hello, Ate Fred! Good morning, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Ma'am Mary, salamat. Bam! Good morning! Ate Chichen, good morning niya. Good morning! Shout out ko sa among pari sa Talamban, Kuya Alan. Reverend Father Dondon Sidilio nga. Pirming maminaw nato sa ato ang ako ang pasultihon. Thank you, kaayo, Father. Unya sa mga mama, magpasalamat sa mi kay pirmi mong nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special. Unya palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo. Salamat sa mga pari. Labi na yun sa ato ang soon nga pari. Father Josue Cadurna, niya Father Dondon Barok, niya Inguman, Father Tami Upo. Salamat kay inyong tanan. Thank you kay inyong tanan. Si Father Ray Umamalin, tuan na sa gawas nagmisa. Tuan na siya dito. Ito'y shout out gyapon ka diya, Father. Basing minaw gyapon ka diya. Father Ray Umamalin o si Father Darwin Gitgano. Thank you so much kanyong tanan. Okay, unya sa tanan po mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siya Miguel Fuliar Fertilizer. Good morning ni Akap. Sa tanan pong mga tao nga migamit sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyong tanan. Og sa mga bata ay yun mo kalimot sa pag-inom sa atong Don Pepe Tablia niya Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker nga atong bawnon sa kasata og gumugom sa tag OBM na espesyal og Diamond Yema special, the best kada. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Basta Tolino, Kuya Nick Pipito, Dodong GR Pipito, Ciudad Sugbo, o gingon man sa mga tao ni Inday Shen sa Bromwich PH. Bromwich PH Cleaning Services. Thank you kayo ninyong tanan. Salamat kayo ninyo sa paggamit sa ito ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. O niya katong mga dunay problema sa inyong mga building, unsa para diha. Kung ganahan mo nga dili ka mo may trabaho, ganahan mo nga limpyo og nindo tanaw na ato ang mga panimay o building, tawgalan nyo ang Bromwich PH ni Ma'am Shen. Dunay naan sa Facebook, i-type lang nyo ang Bromwich PH na makita na ninyo kung sa inyong gusto nga buhaton sa inyong panimay. Sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangke, Ma'am Casmer Ararao, Lister Kunsihal Lister Daan og Kunsihal Francis Espares og si akong amigo nga ang panday si Kunsihal Joel Garganera. Kumusta kaya Joel Garganera sa Norte? Thank you kayo. Kunsihal, salamat kayo. Okay, Ate Pre? Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic,
Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong kalawasan, ato ng imnanog Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kaadlaw inom. Sa buntag, uray ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo, maghapon, sa gapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imunon, una ka magkaon sa imong paniudto. Masab gapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang neto na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana, nanay makaayo ang atong kidney ug UTI. Kinimawan ko God Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, sana lang kakapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, thank you kay Ate Pres. Ug pasalamatan sa nato ang tanang mga kaigsunan nato nga migamit sa ato ang number 1 nga pala sa Kabisayan ug Mindanao, ang Sed Liniment Oil nga tinuod mo tabang sa ato panuot. Pamaol para kit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan, ilikay, pagintan sa tinggi. Kung mga haplas ta sa ato ang Sed Liniment Oil nga anara mapalit sa butika. Di ba, Edwin? Na sa butikar kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sin Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ila lang i-type ang Panyawan Herbal, yun niya makita na ng produkto dito sa Sin Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kaya natas kabukir na nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang. Kay direkta pa sa inyong ang panimay. Salamat kayo ni mo, Aldwin. Bam? Ato ang mga follower nga sa Facebook, Alexis Dargantes. Salamat, sir. Matupad niya. Ako ngayon, nag-antay na sa kung ako ang pasultiyon. Salamat kaayo. Soban pa nato nga mga nagsunod. Sa tuntulong manon, Sir Sammy Lauron and Ma'am Myrna Lauron sa Summers. Yung valid karka. Ingom nang sab ka ni mo din na Ria Lamdag o Ariel sa may Dipulog Public Market and Terminal. Kamusta ka mo? Ayaw ka mo kalimot sa dili pa ka mo duty diha sa inyong mga trabahoan. Ang ato pagpangaligo gamit ang Sed Celebrity Kotik Beauty Soap. Ingom sa kalimang konsyal Peter Humawan diri sa Tugas Baliangaw si Mama Lisa, ang mga apo mga bata, Sed Celebrity Kotik Beauty Soap para magpabili kay kang younger looking kotes artista kotes porcelana. Sed Celebrity Kotik Beauty Soap, libin na doon na kamoy mga up-up katol-katol blackheads or whiteheads, o doon na ba kayo mga pugis-pugis, dry ang inyong skin, doon na sa gini, natural moisturizer. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, inig-ato ninyo sa butika, ipangutanag yun. Asa din ang Celebrity, mas maayo nga inyong magkita doon na kinitatak din ang nakabutang Sed Marketing SCED. Celebrity Kotik Beauty Soap, thank you. Okay, salamat kay Bam. O sa tanan na itong mga kaigsunan, kita na sayod yun nga. Ang tuksin, mauni mo daot sa blood cells na to. Ang tong blood cells, mauni importante kay tighatod sa oxygen nutrients sa ato ang kalawasan. Pero kung madaot ni mistiki ang lapot atong dugo, makasakit ang major na sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, arthritis, uban pa na ito baldan. Constipated ka, ingon man kining ato ang kidney problem mo nga, inom yung kag G-Detox. Kanang G-Detox nga natural nga detox, G-Detox plus herbal capsule kay natural ka na, nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balitian, puno sa nutrients, nga may makabaligon sa atong vital organs. Ang atong paginom usara gyud kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya kun duna na kay balatian kinahanglan katuluyo kay inom buntag o tuwapon usa ka oras sa di pa kamukaon nya imna na tug walo ngadto sa 12 ka batsong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw gulyat. Ato sender Ate Pres si Dong Blo? Neresa? Neresa. Neresa. Si Inday Neresa. Simpon naman na ilahang kuan.
Simple ra katong binata. nag-ilog og bayot. Binata kayo. Bayot di ay. Binata kayo ay bayot. Isang taon. Ambot bambina magkakuha gani kay. Si Bambina, wamin sinilugig, mga lalaki, ganang giilogan Ay, nila. oo. Kay wa man na siya maglinaki gyud, binayot man kina iya. Kani si Romeo, linaki gyud iyang kuan, laki gyud iya tanaw sa mga tao, Oo. no? Munang giilugan. Maulagi. Pa. Bam, unsay mo kasultian na, Bam? Ikaw rin mag Ang kaning ilaha nag-involve kini og pagbati, no? Kung tinuod ka nga nahigugma sa katao, imong usa ba nang si pinisaya isa paubaya, ha? Kung tinuod ka nagmahal sa katao, Isangdan. imo siyang higugmaon bisag unsa pa siya. Ah. Ang problema kung dawaton ka ba niya? Mudawat ba siya nimo sa imong gibati ngadto usab niya? Nga bayot man hindi ay ba? Mao lagi ba nya karon og mahigugma gyud na may mahigugma gyapon bisag ang lalaki dili pure nga laki. Oo. Na magyapon mahigugma ng ingon ana. Oo. Tagsara. Na may uban nga mamana pero gawat og kanang booking nga jud kaayo. Oh, dayo ba ingon ana pero depende lang sa imong kahimtang karon sa ato ang sender. Depende lang yan kung magpadayon ba siya sa iyahang gihambin nga pagbati, gihambin nga gugma, sa iyang pagtinabuhi sa pagkakaroon nga naibaw siyang maudi kining klase sa lalaki nga iyang gimahal. No? Naaron niya, kahit siya may makatungkad sa iyang gibati. Apan, aron gyud malamdagan ka sa imong mga pagtinabuhi, adlaw-adlaw, naaman diri sa Juan 14, versikulo 6. Si Jesus miingon, Ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Timani ha? Ako ang dalan. Ko sumakatonto ka sa agi sa imong sabayon day ha? Ang kamatuoran. So dili na mga baka kay mong masayran ug ang kinabuhi. Mabuhi ka gyud, limpyo tanan. So mahibaw kas matuod nimong gibati, makasubay kas matuod nga subayon sa dalan, mamana ka ba niya, mapadayon ka bang paghigugma ang mag-agaw kaniya, adto lang niya hangad ang tanan tungod kay dito mahibaw ang gyunato og magiyahan kita ilabi na sa Holy Spirit kung kitawag nilag ang advocate ug ang magtatambag, no? Kay doon na may mga tao nga mosabot sa usa ka pagbati nga gihambin sa usa ka tao ug makasabot ra siya tungod kay doon na siya bation nga kaluoy plus gugma. Salamat po pinagat lang tulumanon. Kung ako ang pasultihon.